Children of God, mga anak sa Diyos. Ang Council of Jerusalem, usa sa labing importante nga hitabo sa unang simbahan, tungod kay kini maoy unang dakong council sa mga apostoles o lideres sa simbahan. Nahitabo kini mga tuig 49 AD didto sa Jerusalem, tungod kay adunay dakong debate mahitungod sa mga Gentile converts o mga dili Hudiyo nga nahimong sumusunod ni Kristo. Ang pipila ka Hudiyo nga mga Kristiyanos nagtuo nga kinahanglan pa silang magpatuli o musunod sa tanang balaod ni Moises aron maluwas. Tungod niini nagkagubot o nagkalain-lain ang opinyon sa komunidad sa simbahan. Mao nga nagtigom sila ni Saint Peter, Saint Paul, Saint James the Just ug uban pang mga apostoles aron hisgutan ang isyu. Human sa pagampo o ilang mga gihimo nga discussions, ilang nasabtan nga ang kaluwasan dili pinaagi lamang sa balaod ni Moises, kundi pinaagi sa grasya ni Hesukristo. Usa sa ilang resolutions mao nga dili napugson ang mga Gentile converts sa pagtuli ug sa tanang Jewish ceremonial laws. Apan ilang giawhag nga likayan ang idol worship, ang immorality ug pagkaon nga gi-offer sa mga Diyos-Diyos. Ang Council of Jerusalem nagpamatuod nga ang simbahan mahimong magtinabangay sa pagdiscover sa kabubuton sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. Hangtod karon kini nga council nagpabiling ehemplo sa panaghiusa, sa dialogue ug mainampuong pagdesisyon sulod sa simbahan. Ang ebanghelyo nato karong adlaw naghisgot sa pag-ampo ni Jesus alang sa panaghiusa sa tanang mutuo kaniya. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, gusto ni Jesus nga magpabilin nga usa ang iyang simbahan. Sa ebanghelyo mingon si Jesus, I pray that they may all be one as you, Father, are in me and I in you. John 17:21. Sa binisaya nga hubad, nagaampo ako nga silang tanan mahimong usa sama nga ikaw amahan aniya kanako ug ako anaa kanimo. Kini nga pag-ampo ni Jesus nagpakita nga ang panaghiusa dili lang in terms of organizational structure kundi espirituhanong giasag yun gikan sa Dios. Ang simbahan adunay daghan nga mga kultura, daghan nga mga pinulungan, daghan nga mga tradisyon apan usa lamang ang pagtuo og Ginoo. Ang panaghiusa sa simbahan dili pasabot nga walay kalainan sa opinyon kundi adunay gugma og pagrespeto bisan adunay kalahian. One faith, many expressions. Mao kini ang gipakita sa Council of Jerusalem. Din adunay debate apan wala nila tuguti nga ang kalainan mahimong hinungdan sa pagkabahin-bahin. Hinuon pinaagi sa pagampo ug pagpaminaw sa Espiritu Santo, nakabot nila ang panaghiusa. Ang tinuod nga Kristiyanos dili maghaling og kasuko og pagkabahin-bahin kundi maningkamot sa kalinaw og panaghiusa. Ang kalibutan nagkinahanglan karon og mga tawo nga makahimo sa panaghiusa imbis nga pagbulag-bulag. Daghang pamilya o komunidad karon nga nagantos tungod sa kakulang sa panaghiusa. Adunay mga magsuon nga dili magtinagdanay tungod sa panaglalis sa yuta o sa kwarta. Walay panaghiusa. Adunay magtiayon nga nagkalayo tungod sa kakulang sa communication o pagpasaylo. Panaghiusa. Adunay mga tao nga mas gipili ang pride kaysa reconciliation. Kakulang sa panaghiusa. Apan si Jesus nag-awhag kanato sa paghiusa pinaagi sa gugma o pagpasaylo. Mao nga kinahanglan nato nga ampingan ang atong relasyon sulod sa pamilya, sulod sa simbahan o sulod sa komunidad. Ang panaghiusa dili pasabot nga musugot ta sa tanang mga butang nga sayop. Sa Council of Jerusalem, nakita nato nga adunay kamatuoran nga kinahanglan barugan
ug adunay gugma nga kinahanglan ipakita. Ang simbahan wala lang nag-compromise aron malikayan ang gubot, kundili nangita gyud sa tinuod nga kabubuton sa Dios. Mausab kita nga gitawag sa pagbarog sa kamatuoran uban sa gugma ug respeto. Karong panahon na daghang panaglali sa social media kay daghang mga tawo nga dali mosulti og sakit nga mga pulong. Ang uban gani mas interesado nga mudaog sila sa argumento kaysa panggaon nila ang ilahang mga kaugalingon nga mga relasyon. Apan si Jesus nagpahinumdom nga ang atong panaghiusa mahimong saksi sa kalibutan nga si Dia tinuod nga gipadala sa Amahan. Kung kita puno sa pagdumot o sa pagkabahin-bahin, lisod alang sa uban nga mutuo sa Ebanghelyo. Mao nga kinahanglan kita mahimong instrumento sa panaghiusa ug sa kalinaw. Gusto ni Jesus nga magpabilin nga usa ang iyang simbahan. Ikaduhang punto, gusto ni Jesus nga magpuyo kita diha sa gugma sa Amahan. Ang sentro sa Kristiyanong kinabuhi mao ang gugma sa Dios. Dili igo nga daghan ta og kahibalo sa atong relihiyon kung wala kita nagkinabuhi uban sa gugma. Ang tinuod nga Kristiyanos mailhan dili lang sa iyang pagsimba kundi sa ihagayod nga pagtratar sa uban. Ang gugma nga gitudlo ni Jesus dili sentimental lamang kundi andam mo sakripisyo alang sa uban. Mao ni ang gugma nga nakita sa mga apostoles ug sa mga santos. Ang tao nga puno sa gugma sa Dios mahimong instrumento sa kalinaw ug paglaom sa kalibutan. Mao nga kinahanglan nato nga ampingan ang atong relasyon sa Dios aron ang iyang gugma mahimong makita sa atong kinabuhi. Karong panahon na daghang tao ang nagkinahanglan og gugma ug pagtagad. Adunay mga kabatan-unan nga gibati nga nag-inusara ug walay nagpangga kanila. Aduna po'y mga tigwa nga gibiyaan ug nalimtan na sa ilang mga pamilya. Adunay mga tao nga nasakitan tungod sa betrayal ug ila usab nga pagkadili matinumanon. Mao nga ang simbahan gitawag sa pagpakita sa gugma ni Kristo. Mao nga kinahanglan himuon nato ang gugma nga sentro sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang gugma sa Dios dili lamang alang sa pipila ka tawo kundi alang sa tanan. Mao kini ang nakapahimo sa simbahan sa pagdawat sa mga Gentiles pinaagi sa Council of Jerusalem. Ang ebanghelyo dili lamang alang sa usa ka lahi o kultura kundi alang gayud sa tibuok kalibutan. Mao nga ang Kristiyanos gitawag sa paglikay sa discrimination o sa pagdumot. Dili nato hukman dayon ang uban tungod sa ilang kahintang, kultura o ang ilahabang nga kagikan. Ang matag tawo gihigugma sa Dios ug adunay dignidad isip iyang anak. Kung masabtan nato ni, mas dali usab kita nga mopasaylo og magpakita og kaluoy. Ang simbahan mahimong tinuod nga saksi ni Kristo kung kita puno sa gugma ug pagdawat. Mao kana ang klase sa komunidad nga giampo ni Jesus. Gusto ni Jesus nga magpuyo kita diha sa gugma sa Amahan. Story time. Usa sa matahom nga ehemplo sa respeto ug dialogue mao ang nahitabo ni adtong 1219. Tali nila ni Saint Francis of Assisi ug Sultan Malik al-Kamil didto sa Egypt panahon sa Crusades. Sa panahon nga daghang gubat ug pagdumot tali sa Kristiyanos ug sa Islam, si Saint Francis of Assisi miduol sa sultan dili aron makipag-away kundi aron makig-istorya ug makig-ila. Ug sulod sa pipila ka adlaw nga pagtagbo, nagpakita sila og respeto ug pagpaminaw sa usag-usab bisag lahi ilang relihiyon. Wala man makabig ang sultan ngadto sa Kristyanismo apan nadani siya sa pagka mapaubsanon ug pagka
mahinangpon sa kalinaw ni Saint Francis. Ug si Saint Francis usab nakadayig pod sa kaayo nga gipakita kaniya sa sultan. Hangtod karon kini nga interfaith meeting sa sultan ug ni Saint Francis of Assisi giila isip usa ka modelo sa dialogue ug respect tali sa lain-lain nga mga religions. Si Saint Francis of Assisi ug Sultan Malik Al-Kamil. Historic, iconic. Nagpakita kini nga posible ang panaghiusa ug pagrespeto bisan adunay kalainan sa pagtuo. Ang tinuod nga Kristiyanos dili magdala og pagdumot kun dili magdala sa gugma ug kamatuoran ni Kristo ngadto sa uban. Children of God, mga anak sa Dios, usahay lisod ang paghigugma labi na kon nasakitan ta o naatay mga kasinatian nga makatrigger nato aron dili mo pakita og maayo. Apan si Jesus wala lang mag-ingon nga higugmaon lamang nato ang sayon higugmaon. Gitawag niya kita sa paghigugma bisan sa lisod ug dili nato kaayo gusto. Mao nga kinahanglan kita magpadayon sa pagtuon gikan kang Kristo nga hingpit nga ehemplo sa gugma. Kung kita magkinabuhi uban sa gugma ug panaghiusa, mas mahimong makita sa kalibutan ang presensya sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.